Gipilde sa Giuseppe Football Club ang Don Bosco Technology Center 1-0 aron ang kunon ang kampyonato sa Under 13 Division sa 4th Sunstar Football Cup kagahapon sa Cebu City Sports Center. Mao na kini ang ikatulong higayon nga nagkampyon ang maong football club sa maong torneo. Si Kinan Cernew sa Giuseppe mao'y giila nga most valuable player sa Under 13 Division. Sa Boys Under 15 Division, nagkampyon ang University of San Carlos. Samtang giharos sa Don Bosco ang kampyonato sa Mixed Under 7, Mixed Under 9 ug Mixed Under 11 Divisions. Sa unang adlaw sa torneo, ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu nag-champion na sa Girls Under 18 Division, samtang ang St. Teresa's College ang nanguna sa Girls Under 15 Division. Sa Boys Under 18, champion ang Springdale School, samtang sa Girls Under 23, champion ang SRFC Veterans o Galaxy 7 sa Boys Under 23. Ang duha ka adlaw nga torneo nga gisugdan ni adtong Sabado ana-ana sa ika-4 nga tuig. Gipangunahan kini sa Sunstar Publishing Incorporated.